Ah, tag sinigis ra oy. Tag 20 20 ang usa? 15 ra. Taka dyan yung istorya. Dahil ginag ingon si Joy Joy 15. 15 naman eh. Oh, gani. Eh! Nigas Nigas nig Likan sa inyong ahang ni balay. Ah, bungtod pa. Ha? 30, 30 duha day no. 30. Sabi na lang. Oh, tulo, tulo. Ay, puno na yun eh. Pakapi na lang yung isa. Hala. Oh, hugasin nagtarong ha. Ihumod. Guys, ito na guys, magluto kami ng pako guys. Bumili tayo ng pako no. So hinumulan guys para malinis guys ba. Yung pako. Gisa. Oh, gis-cut ko yung squid. Nag-cut na ako ng ano. Atsal, kamatis. Hala, walay onion, onion. Hala, wala na onion day. Wa na oy. Wa na yung sibuyas. Mama, nang hugas pa yung mader. Asa gipalit? Na, nagsuko siya guys. Kay siya daw gipalimpyo, di tanawa. Isulod, isulod. Oh. Isulod pa. Ni just ba yan iti? Apa dyan ako dali ginabay. Una, wa na ti. Wag ilis na bugay ko sab ti. Itom-itom no? Mm. Wala nang pagsulod sa katulong. Ubos ng 20 million. Lagsik din siya eh. Nagagalit siya guys. Nagagalit. Siya ang gipalimpyo. Tarungin mo lang ang kamera lang. Wala ba yun? Wala akong kwarta. Wala ulod, wala ulod. Dek, wala akong bombay o kuan. Ahos, wala akong kwarta day. Bisuda ni. Nagpinakupako, magitani. Pangutang sa dito. Wala si Pato, pangutang og house og Bombay. Wala na ko'y kwarta. Ah, ako eh. Paita. Lami lang pako. Manawag, manawag pa ko ni Tami, Jud. Kulang na po. Yang gipadala nga ayuda, wa na hurot. Last oh, yun. Tanawa, nagpakupako lang ni guys. Luya ni oy. Naway lang lang. Wa siguro ni. Hugasin ni glass na lang. Oo. So, mas pa ako. Uy, loko. Anak ko. Hindi alam yung unya na. Ano? So, may tinapada lang. Pako, pako. Si Paka, naglutong pako. Ang Pilipinas guys ba, kapag ano hapon, ito yung na-miss ko, yung music dito, music doon. Kahit saan music. Ang lalakas ng speaker. Mga mungguloy. Ate, na nito makita ko ay kakagulo. Ang amuhang kuan. Kusinera katabang. Wala ganino. Wala tagma. Pangayo sa simong bana. Wala po tayo paminta, no? Wala. Ang naa din na ara kay kuan kanang kolor-kolor gani. Food coloring. Lang lang lang. Ah, lang lang. Ah, mang pusit. Murag si kag silang lang tinga murag si Mikmik. Nag-combine. Nag-combine si Mikmik ug silang lang. Nagluta. Nag-greeting niya kay ako kusog. Naglagot mo ilang inay. Ay, ay, ay. Sige, ayaw, ayaw ko biya, eh, ikaw tigkuha siya sa ako mga pangayon. Kaya silang lang nawala. Dili, dili, ako giluto. Dili, asa naman ito. Okay. Lain taklob ni? Uli na rin. Na? Taklob, ha? Daw sa din taklid. Wala te. Munti ka na. Asa man day kini day? Magtubig. Kabalo ka mo. So, ayun na guys, among gipaluto. Ang among katabang. Paminta na? Powder, powder. Lami si Puset. Sana na ako kayon kay naisuka. Dali na, gutom na ko. Kuyawa po ni oyster diri oy. Nga re dito ate. Sidlit-sidlit pa ni. Lami lami ni kaayog na ani ko. Lag. Apa ni te? Kay magbutang pa ka te, naghalin pa kayo te oh. Itong nagvideo kinos papa babi ko kantahon to nimo. Cheater na ba? Hala, Gabriel, mayabo, masuk. Si Bayo ni Mike. Mayabo ang suka. Uhahay! Alang takdan ni uhahay. Katong na isa kuan. Wala na. Uhahay! Ang crush ni mama. Ako na po, bye! Ako be, ako'y gamit be, zilong ako. Nagkayagaw guys, kaon la. Si Ila ay maulo pa yun si Ila. Ulo-ulo ayo, mo kaglain. Parente, parente ba yan? Ayun, magpapula-ula. Nagyagaw. Dolpo, dali na dire. Dali na mo. Pag uman niyo, buwan, takob. Nangamatay ang daming ano guys, lamok. Mura siya na ano ba, nahihilo. Hoy, ipaduol ni dito sa ilahabi kay murag wa jud dito. Ay, dito na. Dito ipaduol na atagi sila. Oh, hinahinay na yan kay nagdaghan ba itayan. Oh, napa. Okay na, go na. Shh, dali na mo. Dali na dire. Aduy nako. Ay, ano ninyo? Basta kay ka ako, maningkamot ko. Maningkamot po ninyo. Nay. Dulpo, dali na dire. Agoy, nag-diet na sila. Napatay, ayaw mo pagdula ha.